guys. Kay naami sa Poseidon Beach. Sure. So, mato na ta sa salod. Let's go! Indo ta dire guys. Kay na ay mga foreigners food. Sure. So, kumari mo, magkuan mo ka ng mag-reserve kay di mo kare og wa may reservation kay first come first serve. Char. Nag-vlog. So na po tayo kayak rental. Char. Kayak rental. Ano tayo kuan dire mga Char, nag-picture pag-budget. Oy. Okay. Hoy, pagsige dira. Ano ba painting ato ah? Natay restaurant are og napay snack. Unsa man ni dire? Snack. Ay snack hack. Ay snack shop. Ha? Unsa man to dito? Washing area. Napatay koan hammock, chair hammock. Koan kanang doyan. Nara dito kang mga kauban. Napatay billiard are. If you want billiards. Nay. Sigpa-cute. Napatay basketball. Kung ganahan mo basketball. No. So, mga nagamang cottage dire, guys. Sa Maritas sa kuan. So, ari na shower usa ka box sa gawas, tas napoy usa-usa para sa laki og budget sa sod. Then light pud ag lang si Arjod na nay inidoro. Beach. Sumato mi sa gawas sa beach. Open sa salon. So here is the beach. Did you see that? Napakaganda pero yung camera ko hindi. Way nga ni Samu. Way nga ni ato sugod. So, Marita. Matuta. Arang nindot tag buhangin guys. Oh my gosh. Ari. Pak ang nindota guys. Did you see this ha? Pak. Way inga ni sa tugod. Anak
effect. Bye. Kanang pobre ka. Inanakos ko ana mo. Walang... Ay, among film. Ako may... No. Ako may... Sana? Oh, na pa yung mga tao dito, adi ay. So, kung may kapalit on char. Kung may kuan, pandong. So, arin lang sila on char. Mga tamin sa kilid, guys. Nari shell. Hindi, pakabot nga minasa. Sobras. No. Sobra mo. Eh. Eh. Ayoko mabasa! Oh my gosh, ang induta guys. Dapat dahil gitanggal ag patay sinilas. Para ma-feel ni mo koan. Oh, pak. Wow. Ay, discard yung makiko. No. What is this? It's so amazing. Di, ari yung din. So, napadjud nga tuwa sa kilid. Char. Mato pa ba ko? Sige, mato ta. Kay para, koan. Ma-explore na to ni. Oh, pak. Di na ko mato ko. Basig matirispasing ko dito. Okay, ninata sa koan dagat guys. Sige, mara to. Bye-bye. Balik na po mga dito. Hello guys! So ako kabaon sa mga intro inanilit sinig eh. Apel-apel ako. Naibuang dari ito ko na ng cave guys. Guys, so welcome to my cave here. It's so refreshing in here because it's cold here and the outside is very init here. So I have to lay down here because it's cold and it's refreshing. It's relaxing. I'm going to sleep here today. Okay. Bye-bye. So, karon guys, kay arang inita man, di ka po yun ako. So, aning sod ko, aning kuy ba? Char. Abot ako yung sod, napos ko, ba sa kuy ba. So, nanilang may dari kay arang inita, dyan ka, guys. Mura to, bye. Puro manday gapon, init. So, mo ni agkoan kanang right side sa beach, guys. Sa Poseidon Beach. Pak. Char. Ano ba to? Pas. Nahing tawa, guys. So, mara na igkoan, guys. Sure. Uy, namdan yung mga ligo diri, guys. So, mara na left side sa Poseidon Beach. Hindi na lang mga to kay arang patingin nita gud, guys. So, siya man to as ko pikas. Ano pwede akong bato dere. Mara po dito, pikas. So, let's go. Back Let's go. to the right side. Nice unta mag-kayak rental. Pero, kuan, Wala ka ning man. pohon nag-billionaire na ko. Napaday ping-pong ang hiwa ko bantay. Party mang inita, guys. Magdoyan sa aming bebe. Total, duha ming doyan. Manggidoyan sa amin diri kay arang inita man iligo. Pamigyan na higligo kay puti ra ba may. Tapos magpainit-init pa dyan may. Masamot may kagwapa. Tsaka. So magdoyan sa ta. Ha.
Init ang pwesto. Hindi sa lahat ng oras magpapaubaya ako. Na. Nakita ka ko dyan. Nakita ang dali. Na. Oh. Pabidyo siya guys. Okay na? So, karon guys, nagdendayan pa may kay init kadyo. So, magchilak sa tari as on sa atong hamak, chair hamak. Ne? Manay itong palibot. Mawala na may. I-jacket na. So, mato sila baby guys. Tingnan na sila sa kotse. Aga ko ako yung sakay adto. Ano ako sa magtikab kay magsukam ako. So, ano ko pangin.